Pipila ka mga mulupyo sa dakbayan sa Talisay daw naglisod gayod sa ilang panginabuhian tungod sa hulga sa COVID-19. Mao na ang uban na masul na lang aron may makaon. Si Lian Sinpulan sa report. Wa panumbalinga sa pipila ka mga mulupyo sa dakbayan sa Talisay ang hulga sa COVID-19. Matod nila nga aron makakaon, tuyo silang namasulog na mana sa kadagatan. Kaganiha, naabta na mo kining pipila ka mga mananagat nga gidaginut ang mga kinhason og isda aron lang may panudan. Kani ma'am sa goksok, isda ma'am nga kani tipay, kinhason ma'am, makaon gyapon ni kinhason ma'am. Mao na mong kuan panudan ma'am, kay wa naman tami asa may kwarta. Ang manawon milimedyas baybayon naman diha. Gani daw ang uban nila, may quarantine pass man, apan dili sa groceries ang diretsyo kay wa may ikapalit. Daw igo na kini aron sa buwan ug ang uban ilang ibaligya aron may pampalit og bugas. Matud pa sa uban kanila nga wa pa sila makadawat og hinabang gikan sa barangay. Wa lagi ma'am. Ang uban ni amo ibaligya, among ipatog bugas. Ang usod ang uban sud anamo. Samtang kining usa ka mananagat na niguro sa pagpanguha ni ining mga kinhason aron daw may ikapakaon sa iya mga apo. Matud niya nga natagaan sila og hinabang apan kuwangon kini og dili kaigo sa ilang pangonsumo. Katong 3 kilo. Og convert na batog sardinas ana. Og Kaigo sir? igo na sa gahapon sa tunahurot. Pamilya na ako, akong apo, 12 ko na kabuk. Mao na ako para panudan. Uban ni Renante Quiñones, Lian Sinpulan, Balitang Bista.